A blessed day mga kalabs, karong adlaw day nanorin ni Papang sa ka among lantawon kung pwede na ba maani ang humay. So diri mga kalabs, day ni ang lining area. So pag maadto ka din nindot pud kaayo ba sa way ulan kay makasulod ra ang motor diring dapita mga kalabs. Kay kung imo ning baktason medyo layo-layo gud siyang dapita. So mao to nga nagpasalamat ra pud ko nga naay motor pero guay motor mga kalabs, okay ra pud sa kuha kay maka-exercise pud ta, may na lang magamay-gamay ta ba. So ana ra na mga kalabs, ana da makog baktas ba basta maadtog kapoy pero okay ra kay maka-exercise man ta. So motos pagpadulong namo, ayan amo mga silingan hapit na pud din sila magpa-harvest diring dapita. So mga taod-taod pag ka balik diri no mga pila ka adlaw pag ka bisita ba. Pero si Papa halos adlaw maadto gyud ni siya, kung di siya kaadtog buntag sa hapon o magpatinda jud ni siya. Nana man gyud ang mag-uuma mga kalas, di gyud ta katulog labi nagting harvest na mga kalas, bantayana na jud kaayo ang tubig, ang kanal kung nabay tubig. So ana na siya mga kalas. Kay diri man kung dapita mga kalas, kinahanglan jud bantayan ang tubig kay kanimang gud among area diri medyo lalong pud siya ba. Syempre harvester ba tong gamit no, lisod pud kay magkalubong-lubong mo na siya nga bantayanan jud taon kung abay tubig uwa. Unya magampo gyud may makalabs na di gyud mo uwan basta padung nag-harvest diri makalabs diri pong dapita pas ka pong layua basta magpagawas ka sa imo ang gi-harvest nga humay mga kalabs. So mao to mga kalabs, si Papang nilibot gyud ayon na siya diri sa amo ang uma kay iya na jud tan-awon ug wa jud mi nag-expect mga kalabs nga paspas jud ay kaayo ang paghinog sa amo ang humay. So pila ka adlaw jud nga grabe ka init mga kalas, mo po ni siya hinungdan nga dali ra jud kay mahinog ang atong humay. So kani nga area mga kalas mao ni ang lining area ug ang variety ani mao nitong amo ang RC160. Pag moingon kay tag RC160 mga kalas mao ni siya tong lami kay nga bugas mga kalas ang ato ang lutuon. Unya dali ra jud kay ni siya matagaktak pod ang iyahang mga bunga kung masubraan ni siya kahinog. Pero glory to God mga kalabs, nindot pud kay ang bunga kay naa man gud mi gibutang ani nga iyaha sa Sagrix Company. Unya nakalimot ko kay wa man diri si Papa, wa pod ko kapangutana. Kato siya nga medisina mga kalabs, mao to siya mopugo nga dili mga hulog ang butil sa imong palay mga kalabs. So nindot ka ayon no. So sure lang nako nasunod mga kalabs kay nakalimot jud ko ba. Ingani kanindot maglakaw-lakaw, magsuroy-suroy sa kawan mga kalabs kanang hapit na gani harvest mga kalabs kay makitaan jud nimo ang kanang imong hinaguan. Lami kayo magsuroy-suroy, lami kay tan-awon sa mata ay grabe makarelax jud siya mga kalabs. So syempre isip mag-asawa duha gud mi ani nag-uma mga kalabs. So paska jud namong lipaya na makaana jud ko. Thank you Lord sa tanang pabor nga imong gihatag sa amoa. Sa tinuod lang jud mga kalabs bisan asa ani o unsa baning naasa mo awa jud mi amo ani gikan ra jud ni kay Lord tanan mo nang miingon jud ko kanay nga salamat Ginoo. So mga kaubanan na mo diyan nga mag-uuma, lover lang jud ta mga kalabs. Unya magampo ra jud ta kanunay. So that's it for today's video mga kalabs. Happy farming. Kapuyon man ta, pwede ra ta mo relax pero di ta pwede mo undang. Love love.